Yung lagi pagbuot lagi. Ingon ko, dakpunti ka ron, basta magbuot ka. Dakpunti ka nga, dakpun mo ko ni mo, dakpun mo ko ni mo. Unsa may isahan ako, unsa isahan ako. Dili na ko papakuna, de. Unsa ko sakit pinagdago. Dako sakit nila. Ano, magtiguro ko. Naman dakpun mo ko ninyo. Walang ko siya. Dili ko papakuna, de. Dili ko sakit pinagdago. Dili ko. Sige, Brad. Brad, suod na, Brad. Sige na, Brad, ha? Sige na, ang taon, maluoy ka na mo, ha? Sige na, oy, alin na ba? Diligi ko, nga to, magsunong ko ni mo, ha? Nakipapil yan, nakipapil. Give me papel. Ano man, ha? Ikonso, naglagot na ko ni mo, ha? Naglagot na ko ni mo. Ha? Nanginil ka na ba ko na? Unsa man ako sana ko, ha? Nga, zero, unsa may sana ako? Zero, nga naman kung hindi ako bakuna. Unsa may sana ako, ha? Wala ka, hindi ko bakuna. Sakit na ginandago, nakit ginandago. Hindi ko. Brad, suod na, Brad. Hindi, Brad. Intahon, Brad. Ay, tamig makapuya, Brad, ha? Hindi na, Brad. Hindi ko, mama, tabang, hindi ko. Brad, ha? Ako kang ingon, Brad. Wala lagi na sakit ang dagong. Promise. So, alay sakit. Ha? Sige na, alin na ba? Alin na, ha? Okay, magpapusas sa kong apel, kitang duha, pusas na tang duha, pa-injection ta. Nga naman eh, di man yung mano, mama, tabagi ko. Kaya naman eh, ay, ganun man ko ninyo. Dili ko bakuna lagi, dili ko ganahan, sakit kinalakom. Di lagi na sakit. Sige na, promise. Dakpunti ka ron. Dakpun mo ko ni mo. Sa may sana ko. Di na ko papakuna yung dakpun. Ano man na niyo. Sa may sana ko. Unsay sana ko ba? Brad. Suod na, Brad. Brad, yung taon. Dali na, yung taon. Paningot mo yung taon ni mo. Dali na. Tabagi ko. Tabagi ko. Tabagi yung taon ko. Tabagi taon ko ninyo, mama. Tabagi ko. Dili na ni Mao, mama. Tabagi ko. Ayaw, taon. Brad. Relax lang. Wala lagi yung sakit lagi. Wala yung sakit. Sige, kuyog na, anak. Sige na, lagi ko. Tabagi ko. Di lagi ko. Unsa man ka. Sir. Ayaw taon, sir. Hoy, ayaw taon, sir. Nga naman taon, sir. Unsa man isana ko, sir. Kalma lang. Di lagi na sakit ang injection. Kalma lang. Ano man yung taon. Sige, kitang duha pa injection na. Ano, imo na ko nga. Uy, buhi ko ba? Buhi ko puti. Buhi ko. Ano man sir. Di lagi ko bakuna, sir. Ano man yung imong kong iposasan. Ang sangang dakpon ko ni mo. Ha? Dakpon ko ni mo. Wala ko isa ka ng kamot. Putlon ko na. Kinakong ini mo, sir. Okay ra lagi magpakuna. Injection. Kuyog ka kamera niya. Injection pa rin tinikunin ko mo. Kuyog dito. Sakit dito, mami. Kuyog na anak, ha? Sir, promise. Walang sakit ni sir, promise. Tinood ka. Oy, sakit. Oo, sir. Sige na, huminahon ka. Ha? Sige, relax. Sir, Iastuhan ka ng moral na. Arestuhin ko ninyo. Ito may sabi ko. Give me the violation. Give me the violation, sir. I love you, sir. Hindi ko gusto lagi, sir. Ano man, sir? Ano man, sir? Unsa may bot pasagutan? Wala na ko isa. Ano man, sir? Ano man yung gibuhat sa kwan? Ano man, sir, ha? Unsa man, sir? Peace tayo, sir, peace. Wait, dili ko babakuna. Dili ko babakuna. Wala lagi COVID. Tanawan ng mga tao sa gawas. Wala nangamatay. Nangamatay na, sir. Nangamatay ng nas tao. Wala nangamatay, sir. Pare, kabawa ka, pare. Kuyog na mo, relax lang.
Di lagi ko, tiri tao, di lagi ko. Ang loko ng bakuna, di lagi ko. Di lagi ko, sir. Sir, please, sir. Ayaw taon, sir, please. Ayaw taon, sir, please. Ano yung anak man mo, sir? Ano yung anak man mo sa ako, sir? Ano man mo, wala ako'y sao. Kuyugon ka na mo, ha? Arestuhin ka na mo, arestuhin ka. Nga mo, arestuhin man ko ninyo. Sa may sana ko, ha? Aresto ka. No. You are under arrest for resisting arrest, ha? Resisting arrest. Kabaw ka sa resisting arrest? Sir, wala ko kabawa ng resisting arrest. Pero tama na, sir. Tama na. Kaya nagpalagot ka na mo, ha? Ano mo dili man ka, ha? You delaying my operation. Kaya arresting arrest yung mo. Kaya dili ka nagpalo sa rules. Arresting arrest. Sige, pagkuan na. Ha? Sige, pag sinina na niya. Sir, unsa man ako pag sinina ano siya? Unsa man ako imong hindi pusasan. Unsa man ani? Sige na. Para bako na lang na. Sir, ano man taon, sir? Oy, ano ako man? Sila diya sa gawas o bakunahin na, oh. Kadagana ng mga way bakuna sa gawas, pero ako man. Kadagana ng mga tao sa gawas, nagsuri-suri, wala na yung mga pismas, so may bakuna. Sir, ano ako man? Ako susud sa balay,